Ka-cute ni Aisha. Okay. O ganiya na punta sa pinaka-paborito na kong lugar diri sa Australia, ang Bunnings. Automatic dayon na pag-abot sa wala dayon, then dito sa nursery og sa potting mix. Oh, cyclamen. Nice. Ang orchids guys, tanawa. Mga bulbs, oh. Ug diri na punta sa ilang gawas nga nursery. Puno kay nagplants diri kani mga seedlings ni. Tama-tama for winter. Tapos diha sa unahan na de apples. Saan nga fruit tree? Apples guys. Apples na naman. Granny Smith. Familiar guys. Og target spotted, nara ang soil mix nga akong ginapangita guys. Diri lahi-lahi ang soil mix na ay ordinary lang, na ay specialized og naapoy premium. Hindi siya ang specialized na potting mix. Orchids, so mo ni. Ay, katapoy, kadali. Ito. Yan ang one. Tomatoes, sapikas, mga mulch. Diri pud ko nagapalit og cow manure guys, mo ni. Pero karon napa mo ko stock sa balay, di sa kong palit ani pasa ko. Nagabaligya apod sila graba diri guys, na gagmay, na dako, nakalipak na, tapos lahi-lahi pug color. Kani guys, per cubic meter ang order ani, mo ning mahal ni siya. Usually landscapers nagapalit ani guys. Diri sa sulod, naa diri ang ilang barbecue area, so naa ang mga sugbahanan, na ang rubs and sauces. Sa pikas ang mga outdoor, pang-outdoor na gamit, tapos napon yung heat strip. Heater ni guys nga pwede pang-outdoor, pwede pod pang-indoor. Ipilit lang nimo sa wall. And one thing na ganahan ako diri sa Bunnings guys, ang kanilang play area. Pwede malingaw ang mga bata, nagadula while ikaw mag-shopping or magkapi-kapi ka lang sa kilid. Kaya na coffee shop pod sa kilid. And kaning play area guys is for free. Wala klaro si Austin eh. Isaac! Mommy, look! Isaac! Hi! Isaac! Nagawa mo dyan? Stairs! Anong nabudolhan? This one Ano sa din na? for wood making. For wood trabaho, Woodwork? woodwork for extra hand. Clap lang nimo siya. Yan. Ah, okay. Yan na. Ano sa itong isa? Mommy, look! Isaac looks like melted ice cream. Ay, siya. Ano nangyari kay Isaac? Okay, that's the end. Okay, that's the end. Lagi ka na sa kuha ng katawa, Isaac? That's it. Mommy, spider. Oh, I know, spider. Og mao ni tanan ang mga budol guys karong adlaw. Salamat sa pagtan-aw. Bye.